I love you, Karen. Oh, Junjun. Manay tinuod ka. Nagkagusto ko nimo. May chance ka ko nimo. Dili man kalisod kong maon dyan kay may itsura man ka. Oh. Og, usa pa, buotan sad ka. Kumaw na. Imo na kong gisugot. O, Jun, uyab na ta. Salamat, Karen. Pag-sure ba? Tinuod, uyab naman ni Karen? Oo, lagi bay. Iyan akong gisugot. Ah, kagunin mo. Ha? Ganun di bay? Daghan ko ng uyab na niya. Niya ikaw pagigisugot. Aw, giswerte lang tingali ko. Ihaya ni mo ba ay? Congrats ay. Salamat, bay. Hi, babe. Oh, babe? Ako may kitawagin mo, babe? Oo, ikaw. Gusto na ko nga, babe, ang atong call sign. Kana kon okay ra nimo. Oh, okay naman. Okay, sige. Kana na lang atong call sign. Girahan ko, ana. Okay lang ka ron, babe. Uwa man, babe. Nga naman unta. Manuro yung tata ba? Kaon-kaon tas gawas. Atong pahimos lang ning panahon nga, uyab pa ta. Eh kung maminyo na unya ta, na. Di na gid na makalaag-laag. Ah, sige. Manglaag ta, babe. Oh, Jun, abi ba na kong manglaag ta? Ngano nanood pa tayo ng kamay kwarto? Karon ang tataod-taod mga laag. Sayo mo pa. Mamahuway lang na ta din eh. Ah, Jun, Dadarabi. Apan ako. ikaw lang, uy. Diri ko. Uy! Uy, ikaw ba? Mamiraman ka, uy! Dugay na ko ng andoy nga magkakos ng lawasa, babe. Babe. Ha? Nakuha gini mo si Karen? Oo, part. Wagid ka ikyas. Buga. Grabihan mo eh. Yung anak mo ginang manag-uya, part. Di man na matawag og uyab kun way mahitabo. Ikaw na gid bay. Ikaw na gid. Mo na ako. Igor gid taon ko sa pag-ingon ni og sana all. Happy? Happy kaayo. Babe, pila na kayo nga nakuha ni mo nga akong pagkababay. Ayaw, bigyan ko pasakit ha. Di na mahitabo, baby. Kay love ta kay ka. Salamat, babe. I love you, Iganahan si babe. Kiss ay. I love you too, babe. Recorded by X Thunder Gaming. Bay, Mac. Lain ang ginang atong cashier lagi. Asam di dong usa? Ani hawa na bay kay mo-abroad. Aw. Sama ka diya. Tutok-tutok makaanang bago nga cashier. Gwapa sa da. Ay, basi kung saan sa plano ni mo ha? Kung suka diha, bay. Ay na lang tanim mo, John. Kailan kay kunin mo. Basta nagay kay gusto sa babae. Di na ni mulungan. Wala ko na, bay. Uy. Mo-focus na ko ni Karen. Uy, nga mo nag-cashier sa gitrabaho ano kong barbershop, oh? Nagtindog-tindog. Hi. Kailangan ako. Nahibaw ko nga barbero ka sa akong gitrabahoan, pero wag ko makaila sa imong pangan. Junjun. Kim. Mo pa ulit nakakim? Oh, Asa man ninyo ha? naraman sa unahan. Ako na lang kang ihapit kay
Paingom sa kong pauli. Ay, ayaw, uy. Basi magbugnuan ko si mong asawa. Ah, ah? Asawa ko taon. Wa ko'y asawa, uy. We, tinuod. Lagi, wala lagi. Sige na. Mura man ninuong kag dili ka uban sa trabaho, uy. Sige na lang, uy. Uy, Hmm. ikaw ba? Naarabi nakakita ninyo ni Kim? Ha? Haha, ka pa. Na nakakita ninyo, oy. Nga niangka si Kim si mong motor. Aw. Usa may naa na ko ba nga. Kauban naman sa trabaho. Ay, o, lagi. Unya kung mahibaw si Karen, nga nailaing niangka si mong motor, faktay ka. Di mahibaw si Karen kung way mo sumbong bay ma. Abi na ko, di ka mo kuyog na ko sa pagpanghagan na ko ni mo nga mga unta din is gawas. Isali ka naman ko nimo. Kay gawas ka kauban tas trabaho. Buutan sad baya pa. Salamat, Kim, ha? Huy. Naunsa ka, uy. Nitutok ka man gud nako. Gigupahan lang ko ni mo. Taga di ang imong uyab, Kim. Wa man ko'y uyab gud. Ha? Pagtarong ba? Lagi. Naay nang uyab nako sa una pero wato na ko pansin na kay nag-eskwela pa man ko ato. Oh, nga sa ato pa. May chance pa di ko ni mo. Junjun. Basing makaingon ka nga presko ra kay ko, ha? Gusto na ko mahibaw ka, Kim, nga special ka para nako. Og nahibaw ko nga gugman ni akong gibati mo. Jun. May paglaom ka ko, Kim. Baka kung sa ko kung maingon kong wa. Kung maingon kong wa ko'y gusto nimo. Ganahan man sa ko nimo, Jun. Nga sa ato pa, kita na. Oo, Jun. Yes! Salamat kayo, Kim. Kim. Bay, daghan na bang naibaw din hing uyab mo ni Kim? Ganun di bay. So may problema anak nga. Pulitaw mo ko og dagas, Kim. Bay, huwag ka mahadlok. Nga mahibaw si Karen si mong gibuhat. Ngano mahadlok man ko bay? Ubuwagan ko ni Karin. Aw, napunod sa skim. Bay, Jun. Babe, Babe. Nanawagli ka. asa di karon? Di sa trabahoan. Nga naman. Naibong man gud ko nga wa nakapakita na ako diri. Busy kay ko, baby. Dagan kayo mga customers. Gabi na gani ko, muli. Mao ba? Sige lang, babe. Anaulaw niya ka na ko kung may time ko. Sige babe. Amping. O sa man, manuroy ta o ako na kang ihatod sa inyo? Sa'yo pa man. Manuroy lang sa ta. Sige. Ato bang, kay tauran taga kinamit. Tinuod giday ang ako na sayran? Nga nakailaing gikabuangan? Babe? Babe? Di ay babe ay! Kinsa man ka? Anong gitaparos pa ni Mas Chunchoy? Iya kong uyab day. Mao di ay! Mao di wala ni magpakita ni nakong tawhana kay nana din nagipuli nako. Unsa? Alam, Mika, sorry kikaayo. Wa ko mahibaw nga may uyab da inis Chunchun. Wa kay sa miga. Kining amaw nga dako misad-an ini kay dili makon titog usa. Sa iluwala ko, babe. Ayaw pag may babe nako eh kay naglagot ko nimo. Sa iluwala ko ninyo. O saan magod? Parehas mo tamong gihigugma. Parehas nga gihigugma. Og nagtuo ka nga mapasaylo ti kasi mong gibuhat ha? Wa ko mangandoy og lalaki nga daghan og naong maong magbuwag ta. Lokon tani mo eh. Buwag eh. Total. Di aprobado scheme. O nagtuod ay ka. Kada sa ko makigbuwag nimo. Ha? Makigbuwag sa ko nimo, Chun.
Kay wa ko magkinahanglan og lalaki nga mangingilad, lalaki nga dili masaligan. Inuo ko. Tungod sa akong gibuhat, nga nagdubli-dubli ko uyab, ang nahitabo, wa na gyud hinuon ko uyab, kay ila mo kong gibuhagan. Sa mga lalaki nga minaw karon, ayaw mo panundong na ko ha. Kung makauyab magani mo, focus gid mo sa inyong uyab. Ayaw na mo pangitaglaing. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Junjun nga taga Iligan City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalan Sana Dalawang Puso Ko. Ang mong kaagi gibahagan o doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sugin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni inyong tulumanon, handumanan sa usa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubakay pada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong